diha ni Kristo kining ebanghelyo nga atong nadungog natural gyud nga patulon-an kini, dili kini strange nga patulon-an o patulon-an gikan sa langit. Actually natural siya sa ato ang kinaiya sa atong kahimtang nga kung ang tao may mas dako nga butang nga nagbabag sa iyang paglantaw o maayo, iyang unang kuhaon kana aron makakita siya o klaro pagkuha sa mas kamay nga naa sa mata sa uban. Ang paghukom kini masinati ba o mahitabo adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Nga naman tungod kay gihatagan ta og faculty, ang gitawag og faculty, dili faculty sa pagpakalawat, faculty sa hunahuna, utok o hunahuna, makahunahuna ka. Faculty sa kahibalo, makaibalo ta unsay maayo o unsay dili angay. O naabot tay mata, makakita ta. O naatay kagawasan o kabubuton. Tungod niini, mas dali ra kita makakita sa anaa sa atong atubangan. Mas lisod ang paglantaw balik. Ang paglantaw balik. Kay kanunay mag-focus ta sa atong una-una ngadto sa gawas. Pero kasadaran maglisod ta o makalimot pa kita paglantaw balik sunod. Tungod niini makakita ta sa mga kahuyang sa mga tao o kasagaran ng atong hunang-hunang mata kung dili nato i-train kini, kung dili nato kini pugnan unsa mahitabo, dali ra gyud siya makakita sa dili angay niyang makita. Ang ganahan sa mata o exciting sa hunahuna sa usa ka tawo nga ulipon sa sala mao ang gibawal. Dalira ta panalitan kung mangutana ko pila ka sayop sa imong isig ka tawo nga makita, daghan siguro. Apan pila ka maayo niya nga atong makita, unsa may lisod pangitaon ang maayo. Kay mas dalira makakita ang mata o makaproses ang hunahuna sa dili maayo. Kung naay maayo nga nahitabo diha, dili interesado ang hunahuna niana. Pero kung naay gibawal na sa usa, dalira ang mata makabalik. Bisang sakalit nakakita mo, balik yun siya paglantaw o maayo. Aron makasyo siya kay mao ang ganahan, exciting kayo sa mga. Pero diha sa atong paghukom sa uban, unsay paghukom? Ang paghukom mao nga makakita ta sa dili maayo nga buhat sa tao o atong timbangon ang iyang gibuhat o atong himuon ang conclusion.
o moingon ta nakasala siya o wala siya makasala. Mao gipasabot sa paghukom. Satan siya o dili satan, nakahukom na ta. Ang pag-draw o conclusion sa binuhatan sa mga tao, dili lang sa ilang binuhatan, kundi sa mga tao. Busa, ang paghukom sa uban may equal and opposite reaction. Sa ato pa, dili one-way traffic kini two-way traffic. Kung sa'y pasabot ni, diha sa akong paghukom kanimo, ako naghimo sa akong kaugalingon nga mas maayo pa kay nimo. Sa ato pa, dili pwede mo makabuhat sa imong gibuhat. Dili ko pwede ko makasayop. Dili pwede ko makasayop. Bosa, tungod niya na hukman ko ikaw. Nga satan gyud ka, dili kang angay. Pero at the same time, ang maong hukom nako nimo mausad hukom bato kanako. Tungod kay kung makabuhat ko sama sa imong gibuhat, kung makabuhat ko pareha sa imong gibuhat, unsa mahitabo? Nagpasabot kini nga ako po naghukom sa akong kaugalingon. Sa maora nga hukom. So it is just like one finger pointing to the other person, another finger pointing to the other guy, and then the three fingers pointing back to me. Ikaw. Dili lang siya. Kinipod na point sa lain pod maigo. Anay kinitulo, nga tudlo, mangutana ka na ako, ikaw kaha. Inana ang paghukom. Pero dili gyud kalikayan ang paghukom. Yesu Kristo ayaw kumuduol ka sa ako, pagpahibaw na ako sa akong sayo, wala ka maghukom sa ako. Dili ka na paghukom. Pero kung muadto ko sa third party, kung ako siyang istoryahan, usa, kung dili kalikayan ang atong paghukom, then magmaliliun kita sa katapusan sa atong paghukom. Makahukom kung sige na, satan siya, ako siyang pasalo. Lukoy kayo siya. Then ang Diyos po na maghukom ka na to, ngayon, well, ako siya sa pasalo. Kay lukoy kayo, inana ang iyang paghukom sa iyang isikata. Ako siya kaloyan. This is the lesson para nato karon. Nga dili ta mangahas sa paghukom sa uban. Sanglit na sayod kita nga kita po may mga tuling. Nasayod kita, may mga sayod kita. Nasayod ta, mga mahuyang kita. Kung ang Diyos maghukom ka nato, dili kita maluwas. Kung pakasatan ta sa Diyos, dili kita maluwas. Kinahanglan magmalulion kita. Atong usa ka paagi pag-reduce sa atong paghukom, mao ang paglantaw una sa atong kaugalingon. Mulantaw ko sa akong kaugalingon. Perme, sama sa gibuhat ni San Agustin, sa diha nga nakakita siya og duha ka batan-on nga
dito nagtago ilawom sa usa ka kahoy ug nakilawas. Wala siya maghukom kanila nga saan. Niingon siya, there go I, but for the grace of God. Sa ato pa, ako unta kana. Tanawa, wala siya maghukom nila kundi di ang kaugaling umayang ilang tao. Nga siya unta kana kundi grasya sa Diyos na nagpanalipod kaniya. Kabalo siya na makasasala siya. Kabalo siya na mahuyang siya. Busa. Naluoy siya kanila. Bisan tungod ang ilang gibuhat, siguro dili maong, apan wala siya maghukom. Sanglit na sayod siya na siya po may panahon nga nakabuhat po siya niya. O kung wala siya kabuhat, na ay posibilidad na kung dili tungod tinabangan sa grasya sa Diyos, siya unta ka na. Siya ang magbuhat anak. So, nindot kini a lesson para nato. Makadungog ta mga butang nga mahitabo, makadesisyon ta, makahukom ta sa sitwasyon, pero ang mga tao nga nagbuhat niya na atong kaluyan. Kay walay tao nga dunay immunity sa sala. Walay tao nga dunay immunity sa pagsulay ug tentasyon. Wala gyud. Bisan ako nga nakakaroon sa inyong katubangan na ay posibilidad nga ako makalapas sa Ginoo. Pero ang akong paglapas sa Ginoo dili mapareha sa inyo ha. Pero makalapas din ako. Busa, unta ako, una maluoy. Ako, unta, mutlantaw sa akong kaugalingon kung makakita ko sa sayo sa uban. Wala kini mapasabot nga dili ko makorek sa imong sayo. Wala kini mapasabot nga dili ka makorek sa akong sayo. Pero makatan-aw ka sa imong kaugalingon. Basin, makita nimo nga ang grasya sa Diyos lamang maoy na panalipod kanimo nga wala nimo buhata ang sama nga iyang gibuhat. Busa, maayo ta sa Diyos niya ng panaba nga kanunay atong ibutang ang atong unang-unang sa atong kaugalingon nga binuhatan, atong kapasidad o atong kahuyan. Ang sayop sa uban mahimong lesson para nato sa pagbantay sa atong kaugalingon o paglantaw. Sama nga dili kaganahan siguro sa ilang buhaton, dili ko tabagbuhat niya na ngadto sa uban. Atong bantayan ng atong kaugalingon. O pinaagi sa atong pagpaningkamot, mahimot ang sumbanan alang niya atong makasasala. Mahimot ang ihintlo alang kaniya. Hinawapan ta. Mga igsuon, pinaagi nini iniusa ng pag-ampo, mga muyo kita sa atong Ginoong Jesucristo, dili lamang sa atong kaugalingong panginahanglan, kundili sa panginahanglan sa tanang katawhan. Busa mutuaw kita kaniya diha sa atong pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Na ang Ginoo, mag-uban sa iyong simbahan, ug mag-abar kaniya sa kanila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Na ang Ginoo, manalangin unta sa kalibutan, sa iyang kalinaw, ug sa panalipod sa iyang gugma. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
nga ayuhon unta sa atong Ginoo ang mga masakiton, ug huwag tangon ang gutom sa kalibutan, ug panalipdan kita sa mga katalagman, mga muyo kita sa Ginoo. Nga hikaplagan unta kita sa atong Ginoo, nga magtukaw ug andam sa iyang pag-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sinugoon sa Diyos, Eupilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga igsuon na namatay, mupahulay na sa kalinaw sa atong Ginoo, mga muyo kita sa Ginoo. Sa kahilom, ibungat na karon ang atong mga maayong katuyon ng Santos nga Eucharistia. O Amahan sa tanang kaayo, imo ang magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglin ang pag-alagad kanimo maumanang among walay kinutugang kalipay. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.